karong bag-o nga Cebu Journeys Travel Fair sa Kapitolyo, Gibida ang nagkalain-laing lugar nga kasuruyan dinhi sa probinsya. Apan gawas sa lain-laing atraksyon, Gibida usab ang gipasigarbong kultura sa probinsya. Ani ang Regional TV presents ni Nico Sereno. Usa sa mga hinapos nga kalihukan sa founding anniversary sa probinsya sa Sugbo sa miaging buwan ang Cebu Journeys 2018. Travel fair kini nga mibida sa lain-laing mga local government units ug ang ilang mga atraksyon. Pasigarbo sa Provincial Tourism Office, daghan ug maanindot nga kasuruyan sa Lalawigan ug di na kinahanglang mupalayo pa. Cebu is journeying itself into another destination, which is to become more sustainable, to become more involved with the communities. Gibahin-bahin sa Kapitolyo, sa lain-laing clusters ang managsilingang mga LGUs depende sa atraksyon. It doesn't mean that these towns offer only those things, no? It's just that at this point, that's their strength. Because different towns in Cebu right now are at different stages of tourism development. Usa sa pamaagi sa pag-promote sa mga lugar, gawas sa suruyanan ang pagpasinati sa mga bisita ug sa mga turista sa mga lokal nga tradisyon ug kultura. Sama sa lungsod sa Tabogon, gimipakita sa nagkadaiyang mga handicrafts nga pang-export quality. Sinoy Richard, usa sa mga manghimuay niini sa ilang barangay nga naila ning maong produkto. Gamit ang ratan ug buli, iyang gi-demonstrate ang paghimo niining native basket. Pugi o kanang, imo lang yung laruon ba nga pamugas mo ha. Tarungon lang gito mo trabaho. Kay og imo sang kiatan, ma-reject, nugon mo sa tong imong trabaho niya. Yung kago na why di makwarta. Tanan nga panginabuhi sir, labor of love, kay di man gina siya mo ma-realize ang imong kuan ang output sa imong pagkamot nga kay labor of love. Ang Argao mibida sab sa ilang gipasigarbo nga produktong hablon. Ang ilang tourism officer mipakita kanamo sa kuti nga proseso paghimo niini. Gikan sa lain-laing kolor sa mga tanod nga gamiton ngadto sa manumano nga pagbuhak niini. And then, okay, asosad kay karon na naman siya mga styles. So, mas kuhan ka sa design na siya. Maragi mo siyang ibagay-bagay ang color. Sa ilang lungsod, lain-laing forma sa mga hablon products ang mapalit ug ipasigarbo gyud ang kalidad niini. Ang uban, may disenyo pa nga hand-painted. Maka-proud kay nahimo na mo siyang local products sa Argao. And then, before, wala na siya na mo, it's like a playground. Then karon kay, moda yung ikapanghambog side. Matod sa Provincial Tourism Office, sa miaging tuig, gibanabanang moabot sa 2.2 million ang tourist arrivals sa Lalawigan sa Sugbo. Kumpiyansa sila nga musaka pa kini. Ang gipahigayon nga travel fair, usa lang ka pamaagi aron makadani og mas daghan pang mga bisita ug makapasabot sa kultura, tradisyon ug atraksyon sa Sugbo. Ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.